Antibac nga naay gahom sa safeguard. Likay sa kagaw, likay sa sakit. Pag-Joy Antibac, aron makalikay sa takdanay sa kananan. Mahal, wag naman sana mahinto sa pag-aaral ang mga bata. Oo, gagawan natin ng paraan yan. Nay, tay, kaagapay ninyo ako dyan. Senator Win Gatchalian! Alam kong malaking bagay na masuportahan ang pag-aaral ng inyong mga anak. Kaya naman pinursige natin na makapaglaan ng 300 milyong pisong budget bilang tulong pinansyal sa mga mag-aaral. Salamat sa tulong niyo, Senator Win. Tandaan, pag-edukasyon ng kabataan ay binigyan ng importansya. Win tayong lahat! Paalaala mula kay Senator Win Gatchalian. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave María. And how shall they preach, except they be sent? Unsaon man nila pagsangyaw, ug wala sila gipadala. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo, Amen. Sa gihapon, ang tulumanon nga giuluhan, ang kahayag sa pagtuong Katoliko, niyan usab, no, sa inyong kahanginan. Sige po, ang inyong alagad, sumaong tulumanon, Silbert Donduyano Sr. alias Veritas, kauban ng atong mga kasamang radyoman rin, no? Sa technical side, si kasamang radyoman Danny Luod, ug usab si kasamang radyoman Tax Ilumba, ug atong niya po rin, nakita na to ang ato pong isa pa, no? Sa kasama, radyoman Mark Bacroya, no? Nga inyong ilado na kayo din sa mga estasyon. Okay. Atong pagyukbo sa atong station manager. Sa gihapon, no? Si station manager Edgar Dagumo, uban na sa mga kauban, no? Nga mga radyoman. Akong pag-greet kaninyo mayong adlaw sa Ginoo o atong pagyukbo kaninyo. Kaninyo nga mga listeners, mga tipaminaw, maghapon, maayong adlaw sa Ginoo o sa social media, maayong adlaw sa Ginoo sa gihapon kanatong tanan. Atong pagyukbo sa atong halangdong obispo, Most Reverend Severo Caermari, uban na sa mga kaparian, sa mapananglit sa atong yung Bible Director, Reverend Father Ramil Kurong, no? Uban na sa mga kaparian sa maong diocese, bisan na dili sa maong diocese. Akong pagyukbo, mayong adlaw sa Ginoo. Okay, diretso dayon tano mga tinahod nga tigpaminaw sa atong segment karon sa tulumanon. Atong giuna pagkutlo kining giasoy ni San Pablo sa Roma Kapitulo 10, versikulo 15. And how shall they preach except they be sent? Unsaon kuno pag sangyaw kung wala sila gipadala? Unsa may but pasabot ani, no? Unsaon kuno pag sangyaw kung wala sila gipadala? No? Kinsa may kaingon ani si San Pablo? Si San Pablo naghisgot diri og authority sa pagpanudlo. Nga iyang gipasabot diri nga dili kay bisan kinsa nalay mutudlo niya Biblia man, anak pulong man sa Dios, niya mutuo dayon ta. Gi-emphasize ni San Pablo dinhi ang kanang pagkapinadala. Sa to pa, ang pagka gi-authorize nimo. Nga naman, nahinumdum mo nga atong gikutlo tong
naghisgot ta og kana galing magisterium, no, sa miagi man tong Sibya, di ba? Naghisgot ta sa magisterium nga ang unang magisterium nga gipili ni Kristo mao ang mga apostoles. Unya atong gikutlo ang San Juan kapitulo 20 bersikulo 19 hangtod sa 23. Na diha mabasa, di ba? Kanang pulong magisterium ato naman ang gi-explain nga dili na mabasa litra por litra sa Biblia, pero ang gipasabot ana kanang naa sa Juan 20:19 hangtod sa 23. Di ba? Kay kanang pulong magisterium lagi atong balikan gamay gikan sa pulong Latin nga magister, but pasabot teacher. Si Kristo teacher man, di ba? Unya kanang pulong gyud nga magisterium, but pasabot ana samahan ng mga guro o grupo sa mga teacher. Ang gipasabot nato ana kanang nasa Juan 20:19-23. Ang unang grupo sa mga teacher nga gi-authorize ni Kristo ang mga apostoles. So sila ang unang magisterium. So sila ang gipasabot ni San Pablo, no? Sila apil na siya kaya nahimo man po siyang apostol. Ang mga gipadala. Now, giunsa pag-authorize, giunsa pagpadala ni Kristo, gipamili gyud personal. Di ba? Ang mga apostoles. Sa ato pa kung ikaw ron mo ingon mo basa lang kag Biblia din mo ingon din kag pinadala nako, ay dili na mao. Kay ang pagpili ni Kristo sa mga apostoles, personal gito gipamili niya. Di ba? Ang nahitabo ron sa atong panahon ron kay inigbasa sa Biblia, dayon og unsay nasabtan, then labi naglahi ang iyang nasabtan, mo judge naman dayon, mo hukom naman dayon nga, oy, sayop mo mga pari. Kining ako ang pagsabot, mo ni insakto. So, pinadala na po ko. Na unsaon na lang no kung insakto na nga ang magbasa sa Biblia dayon og unsay nasabtan then mo claim dayon nga gipadala nako kay kibalon ako motudlo aning Biblia. Unsaon na lang gyud amo man gyud nahitabo gali nato ron. Nga inigbasa sa Biblia ug unsay nasabtan mo claim dayon nga mo'y insakto dayon mo claim na dayon nga gipadala. Ang uban mo ingon bagali anghel. Uban maingon nga propeta. So dili ingon ana kay kung insakto na nga kung mubasa lang kag Biblia din og maayo na ka mosabot sa Biblia, kay balo na ka motudlo aning Biblia, moingon na din ka gipadala na ka. Sa ato pa kung mauna tanan din gabasa sa Biblia, dayon ilang gi-interpret ang Biblia, dayon mo nudlo sila, so pinadala na puto sila tanan. Dili na mao. Di ba? Kay parehas gud anang atong mga teacher sa DepEd. Tanan magod mo claim nga teacher ko sa DepEd. Di ba? Ang atong authorized nga mga teachers ka namang nasa DepEd, di ba? Or unsa pa na diha, dayon po nang sa private siguro. Pero sa ato lang gobyerno kanang nasa DepEd. Di ba? Unya, tanan magod mo claim nga teacher ko sa DepEd. Dili uy. Muagi sa ka og eskwela ana. Then mo take ka og exam ana. Qualify ka na pagali mga interview ana. So ayha ka ma-authorize nga teacher gyud sa DepEd kung makapasar ka sa examen o kung sa tanang mga examen diha. Di ba? Ingon na pod. Ang gipadala ni Kristo giunsa niya pagpadala personal gyud to niyang pagpamili ang mga apostoles. Dayon siguro mangutana mo sa dihang wala na ang mga apostoles, kinsa man po ang mga pinadala? Siyempre, ang common sense mo tultol na to. Kung kinsa po ang ilang gi-authorize. Unsa man ang paagi sa mga apostoles kung mag-authorize sila og mga followers nila. Ordination. Pinaagi sa pagpandong sa kamot kon laying of hands. So, ang pag-authorize, gikan na gyud panahon sa mga apostoles, sa mga teachers, magtutudlo aning Biblia, gipaagi og ordination o kanang laying of hands. So, mangutana din ta sa atong tagsatag sa kapundok. Kung kining atong pundok, kining atong mga magwawali, ang ila bang ordination ba ni nga na-connect
gikan sa mga apostoles. Bitaw, nato'y debate sa Iglesia ni Cristo o Katoliko, girepresentahan sa CFD ang Katoliko, then girepresentahan po sa Iglesia ni Cristo ministro. Dayon ang Catholic Faith Defender atong kauban, nangutana nga to sa ministro. Kung tinuod nga pinadala si Felix Manalo, ang ilang originator, ilang prime mover, di ba? Ang prime mover aning INC si Felix Manalo man. Kung wala pa si Felix Manalo, wala yun ang grupo ka. Di ba? Nangutana nga itong kauban nga to sa ilang ministro nga debater. Kung tinuod nga pinadala, tinuod nga anghel, nagisiawan pagalit og sumpay gani. Nabagoy anghel lay pako, di ba? Na hinoon kay balod naman ta. Nga ang kanang paggamit sa pulong anghel dili sa tanang higayon na agi pako. Di ba? Kay ambot pa sa bona messenger. Okay. Mahimo nga messenger ka bisan wa kay pako. Okay, bisan nga ni mga apostoles messenger man. So anghel po sila. Okay. Muna kung Katoliko ka ayaw gamit ana nga argumento ha nga moingong gali kag nabagoy anghel nga wala pako. O mo na mga pare na to, mga anghel na sila. Kung ang atong igamit lang sa termino gipasabot, no? Messenger. Oo. Okay. Magkaruhan na itaana. So, mauna. Ang pangutana sa atong kauban, kinsa may ga-ordain o gapandong sa kamot ni Felix Manalo para ma-authorize siya. Kay ang paagi sa mga apostoles God, mag-authorize sila, pandong mas kamot. Gitawag na to nag-ordination. Moto nga, atong kauban, sakto gitong pangutana ha. Mahimo lang authorize si Felix Manalo kung gipandungan siya o giordinahan siya. Now, mahimong karon ang Iglesia ni Cristo na apod sila ordination. Di ba? Kay dili man ka mahimong ministro o di ka ordinahan. Dili ka pandungan sa kamot. Di ba? So, naapod sila ordination. Pero ang pangutana, muadto manggod ta sa gasugod anak, kinsa may gasugod anak, kinsa may gapandong niya, kinsa may ga-authorize niya. Wala. Honest po to sila, wala. Unya ila lang gidipinsahan nga, nirason lang ang INC nga, kung ikaw good mo ay gasugod, sa ato pa nag-admit na gid sila nga, nagsugod yun sila ato. Atong panahon na, dili gid sila nagsugod panahon sa mga apostoles. Nagsugod yun ilang grupo ni Felix Manalo. Sa concept kuno diri sa Biblia, kung ikaw maoy nag-una, di na kinahanglang pandungan pagkaskamot o ordinahan ka. Kaya ikaw go'y gauna, na kinsa man kunin mo pandong nimo nga wala man ikaw go'y gasugod. Nihatag po sila example nga, parehas ni isa pa tong mga propitaha na ilang example na limot ko kinsa to ilang gihimong example nga. Parehas ato niya, wa man to giingon diri nga gipandungan to siya o giordinahan siya. Pandungan siya sa iyang ulo. Kay ngano man, kay siya may gauna. Unya ang CFD po datong kauban ni argue nga but nimong ipasabot katud ang gisugdan ni Felix Manalo didto di ay gasugod. Kano sa man day gasugod ang iglesia gyud nga tinuod nga gitukod ni Kristo? Unang siglo, panahon ni Kristo. Unya, kining ni ang iglesia ha, magpadayon ba ni? Dili ba ni maguba? Dili ba ni mawala? Kutlo day teksto ang CFD nga sa ang pagagubaan ng ligon man na, gisaaran man na ni Kristo nga bisan ang ganghaan sa hadis, dili makabuntog na ini. Dili makabuntog. Dayon na sa Mateo 7:24 hangtod 25 nga kana kunong balay, gipasumbi nga pagkaistorya dito, nga tukuron ibabaw sa bato, dili maguba. Bisan pag bagyuhon. Basta matukod sa ibabaw sa bato. Kay maayo pagkapundar ang haligi kay na tukod gud ibabaw sa bato. Bisan pag hanginon kuno ayo ana, dili gyud kuno mulukapa, di gyud maguba. Mahimo siguro nga ang bungbong kay wa may pagkalansang, moray napalid ang atop, wa may pagkalansang, o unsa pa diha kanang naay mga submaterial gipanggamit sa bungbong, moray nangalangkat. Pero ang
tibuok structure gyud ang haligi nagbarog gyud gihapon ng maong balay. Kay natukod man ibabaw sa bato. Ingon ana po kuno ang iglesia. Ang iglesia ang gitukod ni Kristo ibabaw sa bato. Sa to palig-on dili gid siya mawala, magpadayon gid siya. So kay magpadayon siya sa ato pa kanang ordinasyon pag-authorize pinaagi sa pagpandong sa kamot dili na mawala. Magpadayon na. So dili makapasar tong argumento sa INC nga okay. Kung ikaw mo'y nagsugod, di nakakinahanglang ordinahan pa kay kinsa man kuno imong pandong nimo nga ikaw may gasugod. Oh. Pero foul na siya para sa atong mga CFD o para na itong mga Katoliko kay dili man ta mo admit nga sugdan pa ni atong 1914 kay dugay na gud na sugdi ni Kristo. Sa ato pa kanang ordinasyon pinaagi sa pagpandong og kamot gikan panahon sa mga apostoles magpadayon na. Then unsa man grupo haron ang makaangkon nga ang iyang ordinasyon makonek gyud maganid gyud pagbalik panahon sa mga apostoles. Only the Roman Catholic Church. O ang Orthodox na apil po sila kay ni siak ang Orthodox 1054, di ba? Katong schism. Oh, unya ang ordination gikan sa mga katong mga paring Orthodox gikan naman sila sa Katoliko. So mahimong valid to ilang ordination. Kay katong gapandong atong mga minister nila, itong mga pare nila, obispo nila, nakunik man gyud sa panahon sa mga apostoles. Kay usara man ang maong simbahan sa Katoliko kang wa pa masiak ang Orthodox. Sumaw na nga nakunik ang Orthodox sa ordinasyon gikan sa mga apostoles. Pero ang sipyat lang sa Orthodox kay dili gyud ta tumao ilang gibuhat kay ma-disunited man ta kung masiak ta. Pero ang claim sa Orthodox, ang Katoliko mong kuno mo ni Simang, okay, una nga, issue na po na. Una nga, hangtod karon sige pong gihapong gadibate, ana. Di ba? Ug asay tinuod yun nga nasumpay sa mga apostoles. Roman Catholic ba o Orthodox? Oh. Pero valid yun ang ordination. Kay makakunik man yun ang Orthodox. Pero kining ubang mga grupo ron, unsaon nila pagkunik? Nga, pagkataasa kayo, no? Kanang INC 1914. So, valid tong pangutana sa CFD nga to sa ministro, kinsa may ga-ordain ni Felix Manalo. May galing kay Anis rapor silang nitubag nga. Wala, kay wala man gyud pod. So, bot pasabot, dili tinuod nga pinadala si Felix Manalo. Pero magbantay ta kay naay mga bersikulo diri sa Biblia nga ilang kutlo-kutloon nga ilang itumbok nga si Felix Manalo kuno na. Nga maigo ra pud sila gani sa pagkutlo-kutloan ng Galacia 1:8-9 nga niingon si Pablo nga ayaw mo patuoan ng mga magtudlo ninyo og mga pagtulunan nga wa na mo itudlo. Ang pangutana, tamaan magud sila ana o dili? Dili sila tamaan na matamaan sila kay bisag unsaon nimo bali-bali diri sa Biblia sulat ni Apostol Pablo. Wa gyud nag-ingon ang mga apostoles nga ang katumanan anang pinadayag City Dostres si Felix Manalo. Wa pampot si Felix Manalo panahon sa mga apostoles. So, kanang ilang argumento nga kutloon nila ng Galacia 1:8-9 nga dili kuno tuhuan ng magsangya og mga pagtulunan nga wala gitudlo sa mga apostoles. Sa ato pa, base sa giingon ni San Pablo, kung husto pud ilang pagsabot anang giingon ni San Pablo, maapil sila ka dili angay tuhuan kay wa man magtudlo ang mga apostoles nga ang katumanan anang pinadayag City Dostres og napa na sa Isaias, napos lay kutloon si Isaias nga si Felix Manalo kuno na. Oh. Tong mananagit ko nung langgam nga si Siro ra ba ang gitumbok ato. Oo. Wa gyud bisag usa ka apostoles ang nagtudlo nga si Felix Manalo na. Di ba? Oh. Ug uban pang mga pundok ron nga magkutlo og mga tudling sa Biblia then ila day yung gamito na nga teksto nga ang among founder, ang among magtutudlo mo gipasabot ana, wala ba na diri sa Biblia? Di ba? Oh. Wa po'y apostol nga nagtudlo ana. Kanang moingon sila nga si Ellen White propeta na ilaran ng pagsabot wa may usa ka bisag usa ka apostol nagtudlo ana. Di ba?
Moingon sila nga dili man tanan litra por litra, apil man ang pagsabot. So, mangutana po ta, asa man gisabot sa mga apostol nga si Ellen White propeta. Bisag dili dias Biblia, bisag laing libro. Basta kay apostol. Kung insakto lagi inyong pagsabot anang Galacia 1:8, Galacia 1:8-9 nga dili gyud ta mo tudlo og wala gitudlo sa mga apostoles, nya kay wa man magtudlo ang mga apostoles ana, kana pong moingon ta nga si Joseph Smith propeta. Wa gyud tay mabasa ana sulod sa Biblia. Nya wa poy libro nga nagisgot gihapon ang mga apostoles nga naay moabot nga propeta lain nga mao na iyang ngalan Joseph Smith. Dili pa po na nila may isgutan kay wala pa man po na silang panahon ng tawhana, di ba? So sa ilang kaugalingong pagtulunan o argumento matamaan sila. Kanang ilang interpretation sa Galacia 1:8-9. Kanang moingon sila nga dili Roman Catholic Church ang Iglesia ni Cristo nga gitukod. Dili Roman Catholic Church ang tinuod nga Church of God. Na ako'y na hinabi ana sa internet na usa ka miyembro ni Soriano. Ingon siya nga, dili Roman Catholic Church ang tinuod nga Church of God. Ako siyang gipangutana, asa mabasa na sa Biblia? Di siyang kabasa. Mingon siya, wa may mabasa nga Roman Catholic Church na. Wala lagi. Wala lagi tayo mabasang litra por litra nga Roman Catholic Church na. Pero history will show us nga kanang Church of God, gihinganlan po og Roman Catholic Church. Nganlan di ay sa laing ngalan, mawala na day ang iyang pagkasiya. Ako, pananglit. Ako, ang gingalan yun sa akong ginikanan, Silbert. Then, gitawag po ko as my nickname, Bobby. Ang pangutana, sa dihang gitawag ko Bobby, dili na ba ko si Silbert, kay gitawag ko Bobby? Narong, dili na mao. Unya, pagkadako pag yun ako, mahilig na kong butyag tinood sa radyo, nagamit na akong call sign ka ng Veritas. So, kay gitawag man kong Veritas, lain naman na nga description. So, dili na ko si Silbert. No, wrong. So, mauna nga, kadtong argumento sa miyembro ni Soriano nga, pag ingon ako nga, kanang Church of God go diha, kung tanawon na to sa history, kinaara ba sa Hub 8:8 nga tanawon ang history, read the history book, kung tanawon ang the Living Bible nga translation, kay kanagong history mo, pamatuod man na, mo justify man na, kung tinuod ba ng tukod bagyo ng Kristo. Di ba? Unya, history will show us man nga ang Church of God, bisan gani ang INC, hibalo sila ana nga ang Iglesia ni Kristo i-describe po ni Obispo Ignacio nga disciple ni St. John ug Catholic nga gitawag og Catholic ang Iglesia ni Kristo nga tinuod o Iglesia sa Dios nga tinuod. Sa ato pa usara di ay ang Katoliko nga simbahan og kanang Iglesia ni Kristo nga tinuod. Kay maura man ning punduka. Dayon kay sa Jeremias 31:21, butangan man gyud mga marka ilhanan kay dili lagi kuno igo ng Church of God lang nga nimtag o Church of Christ lang nga nimtag, dili na igo. Ngano man kay samaan ng kwarta, unsaon nimo pagtino sa kwarta nga dili na piki, ayaw pagsalig anang nimtag. Kay ang Central Bank gabutang og mga timaan, unsay piki, unsay dili piki. Kung wala kuno anang timaan na piki na bisan pag saktong nimtag. Di ba? So mauna nga, kanang magdaladala galig, Church of God, Iglesia ni Cristo o Church of Christ, ato sang tan-awon ang mga marka. Kay ang mga authorities, gabutag mga marka ana, para mailhan unsay piki, unsay dili piki. Parehas anang atong kwarta, dili ta magsalig anang 100 peso bill, 500 peso bill, sakto laging nimtag, sakto pong kulor, sakto pong gidakon. Paghiling sa mga marka, description, wala man, so piki, bisan pag saktong description. Nga ang pangutanan na pod, kinsa man ang authorized nga mabutang og description, bisan kinsa ba? Dili, bisan kinsa. Kay kana galing atong Central Bank, dili man po ka, kung dili ka membro sa Central Bank, dili ka authorized mo butang og marka, dili man na, manghihapon ka ma-authorized ana. Di ba? Sulay ragod og himo-himo kwarta din, butangi pog description na imong kaugalingon, mahimo bago ng genuine, dili, piki lang gihapon na. Kung wala kay authority nga mabutang og description.
So karon ang pangutana, kinsa man pod ang makabutang og description nga authorized? Siyempre, kadtong mga tao nga ang ilang authority gikan sa mga apostoles. Unya, kung tanaw na to sa history, mga obispo man nga katoliko ang nakasunod sa authority sa mga apostol. Sa ato pa, mga obispong katoliko ang makabutang og genuine nga description. Unya, kay gibutangan man nag-description sa mga obispo og Apostolic Council of Nicaea 325 AD. Unya, gibutangan pod og description ang Iglesia sa Dios nga tinuod og Roman niadtong Council of Trent. Dili manggali sila musupak ana nga naa na sa history. Naatay ebidensya nga ang Church of God gidescribe po Roman but pasabot ang sentro naa sa Roma na. Sa sunod Domingo ako ning ipadayon kining description nga Roman, no? Wa na ko ni gidali-dali kay nindot kay ni nga topic kay ang uban mo dawat sila sa description nga Catholic pero dili nila dawaton ng Roman nga historical na nga ang kanang Catholic Church ni Kristo gihulagway po ng Roman kay ang sentro na sa Roma. Atong ipadayon sunod Domingo pohon. Hangtod sa sunod di gayon, sunod Domingo pohon, kini inyong alagad Silbert Dondoyano Sr. sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón veneral. Ave María, Ave María, Ave María, Ave Tatak RMN. Pride Bar, dili lang puti, kisla puti. Pagilabhan sa Pride Bar Blue, ang puting sinina mahimong Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue, pwedeng dili na ko magtina, anyel o bleach. Kay ang Pride Bar Blue, dunay power whitener nga sagumsum sa matag hibla, mao nga sinina, kisla puti ug humok pa sa kamot. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Dili lang puti, kisla puti. Pride Bar, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Usara ka tawag nimo, text o chat lang. Problema ninggaan kasubo kalipay na. Aplihin na ang San Miguel, pinsan nimo sa Virgol Kuyog ang barkada. Pag-Virgol sa labay, pag